Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Colossians 3:13, bearing with one another and forgiving one another. If anyone has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do. Matthew 6:14-15. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Romans 13:14. Put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to fulfill its lusts. Psalm 71:1, 5, and 8. In you, O Lord, I put my trust. Let me never be put to shame. For you are my hope, O Lord God. You are my trust from my mouth. Let my mouth be filled with your praise and with your glory all the day. Psalm 34:1-4. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. O magnify the Lord with me, and let us exalt his name together. I sought the Lord, and he heard me, and delivered me from all my fears. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag, kung na napapagitay gitinir nga mga sala diha. Kini kung dili na ito isugid, nga ito sa tubangan sa Diyos nga Amahan, mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton, nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Busa, ang 1 John 1:9, which is the rebound technique, principle, nagasulti sa in English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, wala ka pa may kaluwasan, giagda ka sa pulong sa Dios sa paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimos labing menungdanong desisyon nga imong mahimos tibok mong kinabuhi. Ang desisyon nga pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagasulti, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nila sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos, ikaw nagamatinumanon gyud sa imong mga saad. Diningadlaw ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis pagtudlo ka na mos bala ang Espiritu Santo
sa tanan nimong kamatuoran. Salamat niya mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, atong mga siligan, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome everyone. Ining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Now, niya pa kita magadupot ni atong tunanan nga giuluhan og the Doctrine of Divine Mercy. Okay. Kagahapon, dinhi kita muhulong may tungod sa papuno ka nato sa balang Espiritu Santo nga gikinahanglan gani ingon nga mga magtutuo nga kita mapunan sa Espiritu Santo gutlo por gutlo, moment by moment. Kay ang sala atong gitiner sa atong kalag makasakit o makapawong man sa balang Espiritu Santo, and thus bisag unsa atong buhaton alang sa Dios or in the name of God, samtang na kita'y sala nga wa nato isugid nga nagpabilin diya sa atong kalag will be trashed. So, sa samang higayon, those same deeds nga atong nabuhat ubos sa pagpuno ka nato sa Espiritu Santo, kini pagagantihan dito sa eternidad. So, don't be suckered into performing ritual or deeds nga walay bili ngadto sa tubangan sa Dios. So, dinha kita monong. Karon mo ato kita sa paghisgot nining gitawag sa in English og risk taker or excuse maker. Now, sa man nato ni pagbinisaya, risk taker ang mo dawat sa hagit or ang pag excuse atong pangatarungan nga dili kita kahimo. So, it's risk taker or excuse maker. Will you follow Christ's command to follow me? Mao kanay pangutana. Now, diha sa Mateo, Kapitulo 8, versikulo 18 at 27, we find the story ni ining gitawag og excuse makers o risk takers. Now, I think nagsabot ka na unsay bot pasabot ni ini, na? Diha sa Mateo, gilatid diha kining mao mga pulong alang sa atong kasayuran. Diha sa Mateo 8, 18 at 20 sa in English nagaingon, and when Jesus saw great multitudes about him, he gave a command to depart to the other side of the Sea of Galilee. Then a certain scribe came and said to him, Teacher, I will follow you wherever you go. Now, sa una pag yung pagtutok niini, mura og this appears to be a willing disciple. Andam gyud siya. Murag madasigon gyud siya. To be willing disciple. Ang buot pasabot sa disipulo, tinunan. But closer inspection, nagapakita ngano ang atong Ginoong Kristo mi tawag sa iyang atensyon. He scolded gani. Si Ginoong Kristo scolded him. So atong isgutan kini mga excuse makers. Kani bang daghang mga pananghi, daghang mga kanang inunta sa badas Bisaya, mangita gyud sila og excuse. Okay. Ang bag-ong tugon gisuwat kini sa Griego nga lingwahe. Gusto? It was written in the Greek language. Now, kung imong tutukan ang Mateo 8:19 diyan sa Griego, imong makita ang eskriba
nagaingon gyud siya, I will follow you if, in fact, you really do go. Now, nagasuggest kini siya nga si Jesus dili una siya mobiya sa kanang mga katawhan, the crowd. Sanglit ang iyang seguridad, ana man diha. Okay? People who loved Him, buta sa but kang Hesus Kristo, ug naga-suportar kaniya, would feed and care for Him. Now, ang atong Ginoo saw through this man's phoniness, na iyang pagka-phony. Okay? So, mingon gani ang atong Ginoo Hesus Kristo nga, foxes have holes, and birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay His head. Kita mo? Ano sa isulti niya? Nanas Mateo 8:20. Sa layang pagkasulti, I have no tour bus. Wa ko'y sakyanan mga magtour. Wa gani ko'y hotel nga gipareserba. And because you are accustomed to luxury and comfort, you have no intentions of following me. Now, kining tawhana, mo na gitawag og excuse maker. Ngitagi siya kanang pasumangil ba? Okay? Now, sa sunod nga bersikulo niini, ato makita the same thing. Then another of his disciples miingon kaniya, Lord, let me first go and bury my father. Nanas Mateo 8:21. Now, murag tanaw nimo kini, this is legitimate request, di ba? Now, ang amahan gud niining tawhana namatay. Og buot niya nga ang atong Ginoo mo puyo usa, dili usa mulakaw for a day or two before leaving, so he could attend the funeral aron makatambong siya sa lubong. Now, himatik di kung unsay gisulti sa atong Ginoo kaniya niining tawhana. But Jesus said to him, follow me, and let the dead bury their own dead. Sumunod ka kanako. O pasagdi katong mga patay nga ilubong sa ilang kaugalingong patay. Matthew 8:22. Now, unsa may buot pasabot sa atong Ginoo niini? Ang buot niyang ipasabot ni Ginoong Jesucristo ngayong tawhana mo kini. Pasagdi nga kadtong mga patay espiritual mo lubong ni adtong mga patay physical. Apan sumunod ka kanako. Mao ni buot pasabot ni Ginoong Jesucristo. Now, he would not follow Christ and use the funeral as an excuse to walk away. Di ba? Lain po ni siyang pagka-excuse maker. Now, okay, daghan na to ng mga excuse maker gyud. Dili man na kalikayan. Now, despite this mga butanga nga, mga mangita ka o kanang balibad, mao man gyud ni ang weakness kanato. Okay? Okay. Risk takers atong isgutan karon. Mga risk takers katong mo dawat gyud mga hagit. Okay? Now, many new believers, bag-ong mga magtotoo nga ilang nakablagan kining maong hagit of following the Lord, to be too demanding. Now, it interferes with their personal plans and ambitions. Now, mutana ko kanimo, kumusta ka man niini? How about you? Do you have what it takes to be a risk taker now? Nga dawat ka naman sa pagpasaylo sa Dios o giyatagan ka na gani o kinabuhing dayon? Now, himatik di, what happened to those who actually had the courage to follow Christ?
on that late summer evening. Diyan Mateo 8:23-25 na po, itong basahon. Now, when he got into a boat, his disciples followed him. And suddenly a great tempest arose on the sea, so that the boat was covered with waves. Aning kanang bowed. Okay? But he was asleep. Natuog ang atong Ginoong Jesucristo. Then his disciples came to him and awoke him. Nagaingon, Ginoo, luwasa kami. Paingon naming mga laglag, we are perishing. Nanas Mateo 8:23-25. Now, at night, in a tremendous storm, they felt sure that the boat would sink and that they would all drown. Mao gito ilang pagtuo. Now, ang atong Ginoo, kalma kaayo siya. Was not in a panic. Natug mga ni siya. Hinanok siyang pagkatug. He would have never brought them out onto the lake sa tuyo of letting them drown. Wala. Dili man itong mayong tuyo. But they did not yet understand this. Pa sila makasabot ni. Yes. He could heal the sick and cast out demons, but makapahunong magyud siya sa kanang unos niya itong bagyo naman ito. But he said to them, ngano man mong nangahadlok man mo, O you of little faith? Mautig yung Ginoong Jesucristo. Apan siya may tindog and rebuke the winds and the sea, and there was a great calm. Mateo 8:26. Niya, ang Salmo 33:18-21. Behold, the eye of the Lord is on those who fear or respect Him, on those who hope in His mercy, to deliver their soul from death, and to keep them alive in famine. Our soul waits for the Lord. He is our help and our shield. For our heart shall rejoice in Him, because we have trusted in His holy name. Now, ang issue, God, alang ni mga tawhana in the boat was faith. Pagtuo. Ang atong Ginoo, nagkanayon, nga kadto sila, mga tao, kuwang gyud sila sa pagtuo. Gamay rag pagtuo. They focus on the problem. Mao gito ilang gitutukan ang suliran bahin sa bagyo o the storm instead of on the solution. Wa man sila makatutok sa kasulbaran, nagtutok man sila sa suliran. Ang solusyon mao ra gyud si Ginoong Jesucristo. He was right there on board uban kanila. Now, sa ilang pagpukaw sa atong Ginoo, ilang gipukaw. They did not immediately realize the scope sa iyang gahom over nature. So, kadtong mga tawana, marvel, kurat sila, nanganghagi sila, nga nagaingon, kinsa maning tawhana, nga bisan pa ang mga hangin ug ang kanang dagat musunod man kaniya. Mateo 8:27. Ang mga disipulo didto gid sila skina ingnon ta kanang safest place they could be in the boat uban sa atong Ginoong Jesucristo. Now, atong isgutan kini si Apostol Pedro, from excuse maker to risk taker. Mao man ni ang iyang kahimtang. Kini sa Apostol Pedro, nindot kayo kini nga final example of what it means to grow in grace and knowledge of our Lord and Savior. Now, let us take encouragement ni ining implo
Si Pedro, usa kadto sa unang mga disipulo ni Ginoong Jesucristo. He was one of our Lord's finest disciples. No, finest, first, I mean. He had followed Jesus since first hearing of Him. Pinagi sa iyang igsuon nga si Andrew. O kini si Andrew had come to Peter immediately aron tug-anan niya nga iyang nahibalag ang Mesiyas. He met the Messiah. John 1:41-42. Si Pedro quickly became one of our Lord's most trusted disciples. Inoon, shortly before our Lord's crucifixion, when things had really heated up, okay, kinis Pedro, giabot og kahadlok. He got scared. Gani, iya pamanggi unsa, iyang gi-deny, iyang unsa ba binsay deny, gilimot ang iyang relasyon ngadto kang Kristo. Now, this was not a surprise to our Lord, o tinga nga itong Ginoo, since He had warned Peter nga si Satanas buot to mga musuway kaniya. Naman sa Lucas 22:31-34. Now, yan itong gabi nga itong Ginoo gidakop. Kini si Pedro, misunod kaniya sa atong Ginoo to see where he was being taken. Now, sa diha nga ang grupo miabot at the high priest house, dihay usa ka tawo nga nakaila ni Pedro, ingon nga sumusunod ni Kristo. Apan si Pedro being afraid, labihan gud niyang panglimod niini. Dili oy, wa ko'y labot. Mo to iyang gisulti. He did so on 3 different occasions in one night. Katulo. You see, Lucas 22:54-62, ang ikatulo na yung higayon, si Jesus was actually present og caught Peter's eye. Now, niining higayon na, kinis Pedro, hilak yun siya, labihan yun dangoy-ngoy yun niya, ug lakaw. He fled. Now, tingali, muna-huna, mauna niyang katapusan yung Pedro. Not only had he failed 3 times to admit he was a believer and a disciple of the Messiah, kundili, nasayod siya nga atong Ginoo had actually watched him do so. Lucas 22:61. Sama kanimo o kanako, si Pedro was simply frightened when put to test. Sa gisuwayan siya. He recovered, however, o dili lang kay nahimo siyang labihang kanang dako na gyud siyang apostol. Nabantog siyang apostol ug magsusuwat sa bag-ong tugon, bala ang kasulatan, New Testament scripture, but he eventually became known tungod sa iyang kalig-on, wa gyoy kanang unswerving faith and loyalty, lealtad niya ngadto sa atong Ginoong Jesucristo. The lessons learned from Peter, Paul, Moises, David, maaplikar nato karon. Nining higayon na, nining panahon na nato, ato magamit ang mga leksyon nga ilang gitudlo. Now, ang Diyos, nangita siya sa bisag jutay ra ka mga bayani nga gitawag sa English og invisible heroes. Now, the invisible hero, ibaw kag unsa kining invisible hero? Mga hamtong kining mga magtutuo nga nakakabot sa ilang full potential with God. Apan dili siya kay bayani gyud tungod kay
he impresses people with the amazing things he does. No. He is a hero tungod kay siya nagasandig, kanang agad siya, he relies upon invisible God o nagagamit siya sa mga dili makitang mga kasangkapan such as the peace and strength that come from knowing sa ilang kahibalo, kaalam o pagsalig sa Diyos ug sa iyang mga pulong. No one around you can see inside your soul. Wala man. O may makakita. No one knows what you are thinking unless you tell them. Basta? Thus, ang imong mga hunahuna dili makita nila. Apan kung bahin na sa Dios, dili ni tinuod. With God, this is not true. He can read your thoughts. Makabasa siya sa imong mga hunahuna. As a matter of fact, nasayod siya nga magpaminaw ka nining mensahe karon. Nahibaw na siya millions and millions of years ago. Kaya nahibaw ka ang Diyos omnisciente, nasayod siya sa tanan. This means He is all-knowing. Sabtag na. Yan ang segundo Chronicles 16 verse 9. Nagaingon kini. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show Himself strong on behalf of those whose heart is loyal to Him. Yan now, sabi sa 2 Chronicles 16:9, gibalik man din. The Lord's eyes scan the whole world to find those whose hearts are committed to Him and to strengthen them. O 10 Proverbio, o mga panultihon, Kapitulo 5, versikulo 1 o 21, for the ways of a man are before the eyes of the Lord, and He watches all his paths. Now, if you have received sa imong pasaylo, okay? Kung imong gidawat na ang pasaylo sa Dios, o buot ka nga imong daygon ang Dios as a result of His grace gift to you, gikinahanglan nga ikaw mahimong tao nga He intended for you to be. Although He has known your thoughts o mga intensyon sa kaniyang tungwa pa ang tanan, ang imong pagpili, imuha. The choice is yours. Ikaw lamang ang makahimog desisyon to move forward. Sabot ka? Now, unsaon man nato pagkahimong invisible hero. Now, unas tanan, ang Diyos nagaganti sa matarong integrity. Mao ba ni binisaya sa integrity is pagkamatarong? God rewards integrity, and once ang atong mga hunahuna honor Him, nagadayeg kaniya, pinaagi sa atong pagunahuna sa iyang mga hunahuna, divine viewpoint thinking, mahimo kitang invisible hero. God calls us to a life of virtue and honor, no matter where we are located. Bisag asa pata, ini kalibutan na. Kaya ang Biblia, nagasugo kanato mga magtotoo to do many things. Now, kung mugamit og ingnon takaamgid, si Ginoo Kristo sulti nga to sa iya mga tinunan to get into the boat. Now, He actually gave the command to depart to the other side, as we read earlier diha sa Mateo 8:18. Kining maong direkta gayod nga mga kamanduan diya sa balang kasulatan, gitawag kini og mga mandato. Mo ba na binisaya? Mandates. Mga kasuguan, mga mando. Now, if you have what it takes to be a risk taker
and are willing, andam gyud ka to get into the boat. Boat pasabot, pagsunod ni Kristo, nan, mao kini ang imong buhaton. These are your mandates. Tun-i ang pulong sa Dios. Study God's Word. Ingon nga mga magtutuo, kita gimanduan nga magatuon kita sa pulong sa Dios. Segundo Timoteo 2:15 sa kisulti. Be diligent. Tun-i to present yourself approved to God. Usa ka magtrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong pagi nagaunsa panudlo sa pulong sa kamatuoran. The mandate mao ang pagtuon sa pulong sa Dios so that we do not get mixed up and do something dumb. Kaning rightly dividing ko nagkahulugan, do it correctly. Mao na but pasabot, rightly dividing means do it correctly. It is so easy to get lured into doing right things in the wrong way, which are, kunsa, huwag kapuslanan ka na sa Diyos. Ikaduha, pagampo sa epektibong pagi. Pray effectively. Diha sa 1 Thessalonians 5:17 kini nagasulti og pagampo sa way hunong, pray without ceasing. Now, a second important mandate from God nga ang mga magtutuo magampo. You see? Mo na ikaduha ang manungdanong mando sa Dios. Remember, ayaw kalimot ni inis paggamit sa rebound. Mao gyud ay maguna. Remember, ha? Use rebound first. Kaya matod pa sa Salmo 66:18, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear. So we can recite the most beautiful of public prayers, and we can utter the sincerest of private prayers, apan kung ang atong pagampo is offered with sin present in our lives, di gina madungog. Sabtagi na. It will go unheard. Now, lain usab nga hinungdan. Kung ngano nga ang mga pagampo dili matubag, is that God is a God of order. You cannot make up your own rules when it comes to worshiping Him. Di ka kahimoy. You must not pray to the wrong member of the Trinity. Kaya ang mga pagampo, kinahanglan, i-address ni mo nga ito sa Amahan. Dear Heavenly Father, pinahagi sa gahom sa Espiritu Santo, pinahagi sa paggamit ni mo sa 1 Juan 1:9. In the name, sa ngalan sa anak, in Jesus' name, Amen. Now, you can bet that if you hear someone praying to Jesus, they're doing a right thing but in a wrong way. Basta? Namanggoy, uban sa mga magtotoo nga magampo sila diretso kang Ginoong Kristo. Sayop. Di man na mao ang legitimate nga matang sa pagampo. Now, so, kinahanglan imong i-address ang imong pagampo ngadto sa Dios nga Amahan. Dear Heavenly Father, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, pinagi sa paggamit sa 1 Juan 1:9 sa ngalan sa anak, in Jesus' name. So, we pray as a means of expressing adoration or thanksgiving for God and all ang tanan nga iyang gibuhat alang sa atong kaayuhan. Now, I often thank the Father for saving me. Mao gini maguna sa akong pagampo. Salamat Diyos sa kaluwasan nga imong gihatag kanako. You see, dili ka na ikatandi sa bisag unsang bililhon may nungdanon nga imong ginahuna. Dili kalibutan na. Dili mapalit og sapi
ka ng maong kaluwasan. Di man ina. So, naot nga, imo ka nang iunagyod samtang magampo ka. That should be. So, ako kang giingnan nga, often I thank the Father for saving me o paghatag kaniya nako og kinabuhing worth living even after a hard day. So, pasalamati siya sa tanan nga mga circumstansya, for this is God's will for you in Christ Jesus. Now, nasa 1 Thessalonians 5:18. Prayer also allows for intercession. Praying on behalf of others. Muna intercession. Now, of course, gaanad ko, I routinely request prayer from others as I seek to present the gospel. Likewise, ako yung giangkon nga kinidako gayod nga dungog to have the opportunity to pray for others. Unsa gisulti Pilipos 1:3, summarize nini, I thank God upon every remembrance of you, always in every prayer of mine, making request for you all with joy. Ug sa katapusan, mahimong magampo kita alang sa atong mga kinahanglanon called petition. So let us therefore draw near with boldness unto the throne of grace, that we may receive mercy and may find grace to help us in time of need. Na si Hebreanon 4:16. So, nagaampo kita ngadto sa Dios nga kita sangkapan niya sa ang atong mga kinahanglanon o sa pagsalig kaniya sa pagbuhat niya na. Now, of course, akong nadiskubrihan nga andam gayud ang Dios to pour out many blessings bisan pag labaw sa ato pang mga panginahanglanon. Ana gani sa libro ni Santiago nagatugan kanato ni we have not because we ask not. Na James 4:3. So ayaw kandok sa pagduol sa trono sa Dios o ipresentar ang imong hangyo sa imong mga panginahanglan to be faithful sa pagsalig kaniya ug paghuwat hangtod nga iya kang sa sangkapan sa imong gihangyo o giampo. All things you ask in prayer, believing you shall receive. Now, as Mateo 21:22. Now, we should also ask for His guidance. Ayaw kalimot niya na. Ampo ang iyang kanang giya kanimo. Search me, O God, and know my heart. Try me, and know my anxieties, and see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Na sa Salmo 139, versikulo 23. In short, pagbantay, pagmatngon, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. Naman as Pilipos 4:6. Now, karon mo ta sa pagkahamtong ingon nga Kristiyanon. Ibaw ka ba nga ang atong tumong ingon nga Kristiyanon maong pagkahamtong? Espirituhanon? Spiritual maturity? Mao na yung ikatulong mando nga atong maalinggatan. We have already noted kini nga naa diha sa 2 Pedro 3:18. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinagis pagpuno sa Espiritu Santo kanato, we are able to advance pagsibog ang tusanahan sa atong espirituhanong kinabuhi samtang kita nagakat-on
sa unsa ang gisulti sa Biblia kanato. Ang balang Espiritu Santo nagasangkap kanato og spiritual IQ nga which allows us to grasp the meaning of God's Word. Sibot ba sabot? Mao kini ang buluhaton sa kapastor sa pag-eksplikar the actual words written in the pages of Scripture. So, pangitaa ang pastor magtutudlo aron ikaw makatubo ubos sa iyang pagtudlo. At the moment of our salvation, ang Dios magahatag sa matag usa kanato sa espirituhanong gasa. Yes, tanan nga mga magtotoo, wa exempted. Na uban nga magadawat sa kanang gasa sa pagsangyaw, a gift of evangelism. Sa akong kabahin, mao kini ang gasa sa Dios, gasa sa evangelism. And a few mudawat sila sa gasa sa pagkapastor. Apan di lang kay pagkapastor, na may hyphen niya ng pastor, hyphen magtutudlo. Di na sila magkabuwag. Kung pastor ka, magtutudlo gyud ka. Kung magtutudlo ka, pastor ka. So, pastor, teacher. Gawas pa, nagahatag ang Diyos sa pipila to be apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. Naman na si Piso 4:11. Now, batay kini. Ang mga gasa sa propesya o pagka-apostol no longer exist. Okay? Di ba nina? Kay sa diha nga nahuman ang Biblia was completed, ang Diyos discontinue them. Gihunong ka na sa atong Ginoo as they were no longer necessary. Di naman kinahanglan. Now, more detail is beyond the scope of our discussion. Kinahanglan ang atong pagkaamgo that not everyone na ay gasa sa pagkapastor, not everyone is qualified to teach the Word of God. Dili ang tanan. Na uban nga kalifikadong pagkapastor across this nation. Moingon gani ko qualified. Ang akong gisgutan mao tong mga kalalakinan nga dunay gasa sa pagkapastor, nga nagatuon, nagaandam for a lifetime of service sa diha sa pulpito. Kining maong mga kalalakinan, these men nakasabot sa orihinal nga mga lingwahe o ang pagtudlo in a methodical but kung pasabot na ay method, okay? Teach in a methodical line upon line manner, leaving nothing to chance. Ang imong katungdanan is to get under a man like this. Mao ni imong katungdanan. Nga mangita kag magtutudlo, pastor magtudlo ni ining maong kalidad. And let him feed you the word sa adlaw-adlaw nga pagtudlo on a daily basis. Nay usa ka pulong nga magmatngon ka. A word of caution. Be careful of hustlers who are out to make a buck of God. Now, himatik di kung unsa tong gisulti o gisuwat ni Pablo in one of his letters to the Corinthians. Sa matod pa ni Pablo, we are not like so many others who handle God's message as if it were cheap merchandise. But because God has sent us, we speak with sincerity, pagkamatinud-anon in His presence as servants of Christ. 2 Corinthians 2:17. Ang pulong sa Diyos is never
bantay gina, is never to be sold. No money should ever be requested in exchange for Bible teaching. Ayaw gyud in town mo resort kaniya ng pagbaligya. Ang mga pastor ay respect, do not charge for anything. Never. They will gladly provide you with hundreds of hours of study material kung ikaw simply requested. The big word is if. Bantay yun ang if. Do you want to grow? Ano yung pangutanan mo? Are you hungry for truth? Are you willing to take a few risks? Mga hagit. O musunod ka sa mando sa atong Ginoo to get into the boat? Kung mao manggaling, ako kang saaran. I promise you an amazing life. A life beyond your dreams. And ito, o kini magasugod lamang sa imong pagka-expose na sa doctrinal teaching sa pulong sa Dios. Diha gani sa Jeremias 9:23 kantos 24 nagayon gani sa in English. Thus says the Lord, let not the wise man glory in his wisdom. Let not the mighty man glory in his might, nor let the rich man glory in his riches, but let him who glories glory in this, that he understands and knows me, that I am the Lord, exercising loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in these I delight, matod pa kana sa Ginoo. Now, karon atong hisgutan o mura og ang nakaron atong hisgutan kini ato lang hisgutan sa sunod itong panaguban, konklusyon bahin ini kay manungdanon kayo gihapon kining mga puntuha. Dini lang una kita kutom o ayaw sipyat sa pagsunod sa atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios aron imog yung makutlo makatunan ang tanan nga buti pasabot niining atong tunanan nga giluhan nato og the doctrine of divine mercy. Magampo ta. Higala kung ugaling mamatay ka karon na hibaw ka ba nga may langit ka o may impyerno ka hangtod sa kangturan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo ka nang mahibawan? Ipangutana ta kahigala. I'm asking you this very important question. Sanglit. Mao kini ang labing mayong danong pangutana nga imong matagbuan sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta ka niini, luwas ka ba? Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka bago sa katalahuron o dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Kaya ang Biblia God nagsultis ingon ini, kinahanglang maluwas kita. Juan 3:16 ngadto 36. Mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Higalak aron ka maluwas. Paminaw, unas tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Admit that you are a sinner. Kaya mantod pas Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wa gyo'y tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan, walay bisan usang nagbuhat ug maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Busa, higala ang imong mga sala, mao ni hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka
maluwas o mahilangit. So, ang imorag yung buhaton mo, ang pagsunod sa tugon sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa, magampo ta. Salamat o Dios niining imong grasya nga kaluwasan. Pasabta pagyud kaming dugang o Dios, samtang kami magapadayon ining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Salamat niining among gipahimuslang grasya pagtuon sa imong pulong. Dada kami pagbalik ugma din nining dapita aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.